Human na suspenso ang mga klase o kapinso sa kasimbana, balik eskwela na ang mga tinunan sa mga tunghaan nga gihimong mga evacuation centers sa dakbayan sa Naga. Ang mga batang evacuing temporaryong nanimuyo usab sa mga evacuation center giklasihan na usab. Gani, bisan pa man sa nahitabong dakong trahedya, padayon gihapong gidasig sa mga magtutudlo ang mga estudyante nga padayuno ng ilang pag-eskwela. Ani ang report ni Luan Lerondina. Gipadaplin una ang mga banig ug habol o gipabalik pagpahimutang ang mga lingkuranan sa mga classroom sa Naga Central School. Opisyal nang gibalik ang klase sa 5 ka mga tunghaan sa dakbayan. Kansang klase temporaryong gipahunong sukad niadtong Setyembre 21 kay gihimo kini mga evacuation centers. Ang evacuee nga si Arlene Diaz mibutyag nga naglisod pa sa pag-adjust sa klase ang iya mga anak. Ilabi na kay kasamtangan pa silang nagpuyo sa mga evacuation centers. May daghang pagkaon pero amo baka nang kuan gali tulganan na ba. Nya gusto jud sa kong mga anak nga katugad ko ikaduha mohila kay ma dili ma uli ato. Ganahan jud sa sumuan. Mag-adjust jud ba pud ang bata sus permiro jud namong bakwit. Usa mi kagabi dras nagahay wala ko ito kay akong gamay mangitag duyan. Sa Naga Central School, may 533 ka mga tinunan nga mga evacuee, 3 ka sections sa kinder, samtang tagduha ka sections gikan sa grade 1 hangtod sa grade 6. Kung sa regular schedule, half day ang klase sa mga kinder students, apan kining mga evacuees nga mga kinder students, full day ang ilahang klase, kini ilabi na kay way mga ginikanan nga makabantay kanila. Gipasabot sa principal sa Naga Central School, Mariby Tumimbang, nga nagpahigayon usab sila og mga livelihood activities sa mga ginikanan nga anaa sa mga evacuation centers aron magmapuslanon ang ilang oras. Nang limpyo una sila sa school grounds, dayon gitudluan sila unsaon paghimo og mga rag o trapo gamit ang di na magamit nga mga sinina. We have submitted our request to the Office of Vice Governor Magpali nga maka-assist basad sila nato sa ato ang bisag mga livelihood program for our parents nga staying in school while classes are going on. Samtang si Teacher Amabelia Canyelita, kinsa usa-usab ka evacuee, balik na sa pagtudlo usab karong adlaw. Taliwa sa nagi ang pagsuway, gidasig niya ang mga tinunan sa pagpadayon sa pagtungha. Nangandam lang sad ko as a teacher, bali wala lang sad nako gihuna-huna nga na kasinati mi nya ako lang sa gi-instill sa ilang mind nga even though naka-experience tawin ani, padayon lang gyapon ang kinabuhi. Luan Lerondina, Balitang Bisdak.